Walo ka mga bata nga nag-edad og 4 anyos hangtod 6 anyos mo'y representar sa nasod sa Malaysia alang sa M8 International Push Bike Championship 2023 sa Johor, Malaysia. Sugod Marso 3 hangtod Marso 5. Ini ang detalye sa report ni Femery Dumabo. Halos di katuuhan nga kining 5 anyos nga batang babae nga cute og hinhin. Mahiligon di ay sa push bike. Si Kendra Cabahog, usa lang sa 8 ka mga bata nga mobiyahe padung sa Malaysia alang sa M8 International Push Bike Championship 2023. Ang push bike usa ka paugnat sa kusog gamit ang bike nga way pedal. Hinungdan nga pakos ganay, paligunay sa pagsikat sa tiil, samtang gabalanse nga nagmaneuver sa bike ang maong sports. Matod sa amahan ni Kendra, nga usa siya sa nagsuporta sa mga bata nga nag-edad og 2 anyos ngadto na sa 7 anyos nga mahiligon niini. Nagsugod kini niadtong 2021 atol sa pandemya. I'm a race organizer jud sa motor, circuit racing. Then kita man ko na ganahan pud siya sa racing sa motor, pero it's trabaho ka delikado jud kay ang motor, di ba? Pandemic na rata sa balay. So ang mga bata permi lang jud nasa cellphone, nasa gadget. So mo tong nakakuha kog idea na akong himuog event. Karon daghan ang mga bata nga nagpa-train og mosalmot sa mga push bike event. Nang hinaot sila nga ilhon unta sa kagamhanan ng push bike aron mapalambo ang matang sa sports nga haom kaayo alang sa kabataan. Ang makatabang sa bata is a discipline. Discipline, training sa bata, then resistensya sa bata, then maka-independent sa bata jud ang push bike. How do you feel, baby, that you're going to fly to Malaysia for the competition? Good. Good. Oh, what's your preparation, baby? Did you practice a lot? Yeah. Karong gabi ang flight sa mga batang representative padung sa Malaysia. Oban ni Philip Patricio Grod Prado, Femery Dumabok. Balitang Bisdak.